magbulot kami sa mong basakan. Mukha ni buluton? Mukha na? Kumle no magkakabayo. Kana bi kasawak panilaw. Among buluton mga kabisaya kay kundok. Dapat mga kabisaya uban wala pa namon nangahakot. Ni mo ni jaw tunon. Rumay. Sa undok sabay wa nakakot tutuno ng bata-bata mga kabisayo nalubi nagkaon gidako dayon kasukasan no kasukasan asa man ni butang na ni kapal ano mo na labas ko ayaw na. Sige, padulong ako niya. Taod pa may sa makina mga kabisaya ay magbulot kami. Sobra dami bulot. Ano
bata. Na. Bali mo na. Yung bali. Bali ang pan. Uyok. Bali ni. Ay. Pareham na sa Mias. Bali mo to. Kana bali lagi na. Pareham na sa Mias. Kabali gila, dili ang anak ko. Ini. Anak. Anak. Oh, dili na mau. Dili na mau. Padahal mo ka na. Bali ba bali ding padara ding. Pagbali. Bali pa ni mo.